Philippine Coast Guard Eastern Visayas District Commander Captain Pedro Tinampay temporaryong gitaktak sa pwesto kagahapon samtang nagpadayon ang investigasyon kalabot sa pagkalunod sa MB Kim Nirvana B. Si PCG Public Affairs Chief Armando Balilo nibutyag nga si PCG Admiral Rodolfo Isurin maoy ni-issue kagahapon sa hapon sa mando sa pagpataktakang Tinampay. Si Tinampay temporaryong i-assign sa receiving station sa PCG Manila Station. Matod ni Balilo nga ang temporaryong pagtaktak sa pwesto ni Tinampay parte sa standard operating procedure sa PCG, sanglit kasamtangang nagpadayon pa ang investigasyon sa insidente. Matod ni Balilo nga nasayarang wala nagtukma ang actual tally sa survivors o casualties sa gisumiter nga manifesto sa kapitan sa motorbangka nga si Warren Oliverio. Sa actual tally, dunay 201 ka mga pasahero o crew members ang sakay sa MB Kim Nirvana B sa wala pa kini malunod. Apan sa gisumiter nga manifesto sa kapitan, dunay 189 ang sakay sa motorbangka, 173 ang pasahero samtang 16 ang crew members. Matod ni Balilo nga gitanaw sad nila ang posibilidad nga overloaded sa cargo ang motorbangka, sanglit dunay 160 ka mga sako sa semento ang na-recover human sa aksidente. Sukwahi sa gideklarang 80 ka mga sinakong semento nga nalista sa manifesto.